Hi guys, welcome to my vlog. Gara-gara. Ami diri sa Kisbon. Ha? Niya. On namin diri aga mo gusto unta is lemonade. Aniya. Wa man hinoy dito ni. Unang susad. Mo nang mutan-aw na lang ta sa view. Niya mao lang to. Mao day ni ang picture sa wa pa mi nangaon. O niya pagkaman na magkaon, may uli na lang. Sige, bye-bye. Like and subscribe.